The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Good day everyone. Nasab kita ning atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ubo sa Balbido Evangelistic Ministry pinagi sa YouTube channel. Okay, di ta maglangan at dayon kita mga magtutuo, gimanduan man kita sa paglimpyo sa atong tagsa kakalag sa di pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Muadto dayon kita sa 1 John 1:9, the rebound technique. Ang ato pagsugid sa atong mga salang nabuhat ning adlaw. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, andam na sabi ka sa pagtuon sa pulong sa Dios, ug ang Espiritu Santo maka patinaw no sa kanimo sa kamatuoran. Apanalang kanimo dili magtutuo ang isyu nga imong giatubang, dili ang pagsugid sa mga sala, kundi dili ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Karon magampo ta agig pangandam. Amahan namong langit nun, salamat nining lain na sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Salamat nining grasya tanan nga mo pahimuslan nining adlaw. Og uban ni kami karon, tudloy kami sa imong kamatuoran. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube channel king tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Okay, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Ato na usab nga tukbilon kining Kolosas Kapitulo 3, versikulo 15. Nagkanayon, and let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful. Now, ang Juan 14:27 ug Juan 16:33 naghisgot kini sa kalinaw ni Kristo. Peace of Christ. Peace can only be acquired from the Word of God, the mind of Christ. Na nas 1 Corinto 2:16. So, maura kini ang tinubdan ni ining atong gisgutan nga kalinaw ni Kristo, ug ato lamang kining maangkon can only be acquired from the Word of God. Kini atong gibuhat, mao kini ang tinubdan nining maong kalinaw. Now this peace is a volitional benefit. Okay? Volitional benefit. Naragyo sa imong kabuoton. Kung naa kay kalipay, aduna sabi kay kalinaw. Husto? So akong balikon, if we have happiness, we also have peace. There is contentment. Pinaagi niya na. Kaya naghisgot ang Pilipos 4:11 sa contentment. Pagkakontento. Okay? Segundo Tesalonica 3:16, now the Lord of peace himself give you peace always by all means. The Lord be with you all. Gingon diha. Now once we possess this happiness and peace,
bisag unsa pang mga sirkumstansyang moabot sa atong kinabuhi, we start enjoying the personal sense of destiny. In our Christian life, Lord, gikinahanglan nga atong gamiton ang nagkalanlaing mga biblical principles aron sa ingon niya na kita makakat-on and get more acquainted with God every day sa atong earthly life. Samtang niya pagkita nining kalibutan na. Mao kaniyang proseso sa pagtubo spiritually. Now, again, ayaw kalimot niya itong 2 Pedro 3:18 nga nagkanayon nga, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, kay ang tinuod mo kini, paminaw, aron nga ang pulong sa Dios o ang Dios mismo mahimong tinuod sa atong kinabuhi, kini ang proseso nga atong sundon, necessary to go through. Mao ni ang proseso. That's why we should always ask ourselves this question: unsa may nagadumala sa akong kinabuhi karon? Or what is my number one priority in life? Diba gahapon nga gisugotan niini nga kitang tanan na mga pasiunas kinabuhi. Okay? So mo kini hisgot naman tag priority. Mangutan na tas tong kaugalingan unsa kayang akong pasiunas kong kinabuhi. Of course, makatubang ka na kay ikaw may nasayod. Unsa gyud imong pasiunas sa imong kinabuhi? Imo bang asawa, o asawa ka, imo bang bana, imong mga anak, imong trabaho, imong negosyo, o mao kanay nagadumala sa imong kinabuhi kung mao kanay imong pasiuna, your priority. So, what is our number one priority supposed to be sa kinabuhi? Ang hustong tubag mao kini, pulong sa Dios. Remember the principle, what you prioritize in life is what runs your life. Correct? So, abin mo, apart from all this, people nowadays are getting more hedonistic. Iba ko bang unsay sabot sa hedonistic? To be hedonistic is to be a person kansang pasiuna nga who just seeks for entertainments o mga kalibutanong mga kahilayan niining kanang kalibutan na gidumala na sa talas. Mao na ang hedonistic. Kadaghanan karon sa mga katawhan. You see, ang ila yung pangitas kinabuhi, mga kalipayon, mga bahak-hak o mga hudyaka. You see? So, timan nga kita mga magtotoo, daghan kitang sundon nga mga prinsipyo nga mo'y makapalig-on sa atong kinabuhing Kristohanon. Okay, 2 Corintios 5:7, we live by faith, not by sight. Now, kita mga Kristohanon, gimanduan sa pagpangita those that cannot be seen because they are eternal. Not those that can be seen since they are temporal. Naman ay prinsipyo diha. Majority of the people bagang doon sa katawhan karon would say to see is to believe. Diba? They would believe pinaagi sa what is perceived by the five senses of man. Unsa man ang five senses? Sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of taste, sense of touch. O ni, 5
kang mga senses natong mga tao. Okay, balik na punta sa Colossus 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Peace, irene. Now, that's a state of freedom from worry. Now, this kind of peace, kung giingnan, is not an option, but it is a command. Mando gyud. Hinumdumi kanunay nga ikaw magtotoo na, and you are mandated to have this peace being mentioned in Colossians 3:15. John 14:27 usab, nagkanayon kana, peace I leave with you, my peace I give to you. Kinsa may nagsulti nini? Si Ginoong Jesucristo. So, John 14:27 says, peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you. Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. Now, diya sa 2 Thessalonica 3:16, usab na kanayon, now may the Lord of peace himself continually grant you peace in every circumstances. The Lord be with you all. Pilipos 4:11 ayon ni kalimti. May nungdanon pag-ayo kini kay naghisgot kini og pagkakontento. Contentment. Now, diya sa verse 12 sa maong teksto, Philippians 4, it says, not that I speak from want, for I have learned to be content in whatever circumstances I am. So, muna, we believers, kita mga magtotoo, makaangkon nining maong matang sa kalinaw, which surpasses all understanding. 2 Corinto 8:9, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you through him, or through his poverty, might become rich. Na, kining maong kalinaw, mao ni grasya nga pagsangkap sa Dios kanato nga mga magtotoo nga nagakabot ni ining maong ang this peace. Now, these things that na itong gisugutan din peace, grace, etc., mo ni gitawag og volitional benefits. Okay? Okay, balik tas Colossus 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Rule, paharia. John 16:33, these things I have spoken to you, so that in me you may have peace. In the world you have tribulation, but take courage, I have overcome the world. Ephesians 4:4, there is one body and one spirit, just as also you were called in one hope of your calling. John 6:44, no one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up on the last day. Abi nimo, dili ta maka dapit kang Kristo dinhi sa atong kasing-kasing. Dili. We cannot invite Christ into our heart. Why? Because our heart is full of deceit, or deceitful above all things, as what the Bible says, Jeremiah 17 verse 9. John 1:12, but as many as received him, to them he gave the right to become children of God, even to those who believe in his name. Now, kung ikaw sa Kristohanon, hinumdumi
nga ang Dios na ay tuyo sa imong kinabuhi. And once you know this purpose for your life, asa man imo makatuni diha sa pulong sa Dios kini atong gitun-an. So once you know this purpose, His purpose for your life, be guided by His word. Pinagi sa imong pagtuoni ni sa adlaw-adlaw nga paagi. Mao ni atong ginabuhat adlaw-adlaw. Ephesians 1:3 and 11, Christians have obtained an inheritance, spiritual blessings in heavenly places in Christ. Tuanay nagahuwat nga panulundon alang kanato nga mga Kristohanon nga nakakabot sa ang sa katakos sa pagkinabuhi, the capacity for life. Sa laingan kini mao ni ang spiritual maturity nga nakabuot nato. Kita rang magkakabuot niini. Pagkatunga, well, they may lose the inheritance, but they will never lose their salvation. Intact. Anong salvation? Intact na. Now, unsay gisulti di sa John 6:35. Nagsulti ang pulong sa I am the bread of life. He who comes to me will not hunger, and he who believes in me will never thirst. Naon sa may but pasabot niini? Paminaw, mo kini ang but pasabot. Once we believe in Christ, we are saved. We are given eternal life, besides we have physical life. Buhi kita physical, buhi usaw kita spiritual. You see? You were born again. Ito yung gayon, nga imong gituuhan si Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Also, Christ said, man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Kining bread din is physical food. Ang word dinhi is Bible doctrine. Christ even said, come to me, all ye who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Nanas Mateo 11:28. John 7:37, maghisgot kini og unsa? Faith, rest, life. If anyone is thirsty, let him come to me and drink. Ato ni padayon ugma. Nagampo ta. Ama namong langit nun, salamat. Dining grasya nga mong ipaimuslan. Bani kami sa among pagbugbuwag, nga dawa, panalip di kami sigikan sa mga kadaot, o nga dadon mo kami din ning dapita sa mga sa paugma. Aron kami makapadayon, ining mong adlaw-adlaw, nga pagpakaon sa tag sa namo kakalag, pinagi sa imong mga pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.